Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Nianasob ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Sanglit adlaw man nga Domingo karon, ato gining itutok sentro pag-ayo sa suliran may tungod sa tinuhuan. Kinigong dili magpareho no ang atong pagsabot sa Biblia, mga naisulat sa kasulatan, suliran man gyud ni sa atong tinuuan. Ngano man kay ang panawagan sa atong Ginoong Hesukristo nga mag-usa gyud no, dili gyud ta magbahin-bahin sa may giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa Amahan. Diya sa San Juan 17:11, San Juan 17:21-22, Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Nagingon si San Pablo diya sa Efeso 4:4-5, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Ganang ingon diya, usa ka pagtuo. So dili maayo ng panagbahin-bahin. Roma 16:17, nag-ingon si San Pablo nga pagbantay kamo sa mga tao nga magtudlo og mga pagtulunan nga lahi sa inyong nadawat. Muni suwat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Roma niadto. Nga kini sila mubahin-bahin kaninyo, may siguro ato ning basahon litra por litra, way kapin, way kulang.
Okay niya, Roma 16 tudling 17. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tao nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo pinagis pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Suwat o pamulong ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma niadto. Kung atong sabton moyin kay tag suwat ni San Pablo sa mga taga-Roma niadto. Susihon nato kinsa ni sila. Kinsa man mga tawhana. Ang iglesia ni nga tuwa dito sa Roma. Sa ito pa, ang iglesia ni nga gitukod ni Kristo nga gikan sa Jerusalem dahil naabot sa Roma. Oh. Dili ni tinuhuan nga tukod ni Tomas Eugenio, no? Katong iyang ministro, no? Kaganina nagwali, momento. Diri man na sa Pilipinas nagsugod ng tinuhuan nga gitukod ni Igsoon Tomas Eugenio. So, dili ang grupo ni Tomas Eugenio ang gitumbok aning Roma 16-17. Unsa maning grupo no? Atong basahon ang usa ka referensya nga dili ni siya sectarian kay standard man ni no. Moyon kay tag non-sectarian kanang publication nga wala magdala og tinuhuan. So kining pagbasahon ako nga referensya unsa ba ni? The New Book of Knowledge, page 287, volume 16. The New Book of Knowledge, parehas ni sa Grolier Encyclopedia, no? Standard reference. Unsa ning grupo hagi matud pa diri sa The New Book of Knowledge, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. So, makita nato din nga napatik din sa The New Book of Knowledge, usa ka standard reference, nga matud pa ang kasaysayan ko no sa Romano Katoliko nga simbahan nagsugod dito sa upper room sa Jerusalem. Mga duol na 2,000 katuig ming labay. Kanya about 120 persons were gathered there. Now, siguro ang uban wingon nga nganong Romano Katoliko man na siya nga dias Biblia dili man mabasa nga Romano Katoliko na. Well, ang tubag mao nga wala pa man na siya maila. No, ang simbahan nga gitukod ni Kristo kanang iyang mga marks, kanang mga descriptive name niya, inanay man ang nagtungha o nag-abot dili man na automatic nga tanan niyang descriptive name naa na din sa pagsugod. No, pras ragodan ng bata. Ang bata nga ianak sa inahan, nauna ang pag-anak awhi iyang ngalan. Dili kay pagtungha sa ngalan mo po'y pagtungha sa bata. But pasabot, nauwahi ang ngalan kaysa pagkaanak sa bata. Napilain. Ako, for example, gamiton ako kung example akong gilingon. Ako sa diyang gianak ko sa akong ginikanan, siyempre, ang gianak ang akong pagkatao, di ba? Pero sa pagkatao na ko, wapa ko'y ngalan dayon. Oh. Pero naan ako, kay gianak naman ko. Dayon, gihinganlan dayon ko og Silbert. Oh, mo na, awhi ako ngalan. Dayon, mo po na unang ngalan ako, Silbert. Kunya, pagka dako-dako na po na ako, mga makalakaw na ko, naapoy, abot ako bang ginikanan o ako baghang igagaw mo'y gaangga na ko. Gitawag po ko og kanang nickname nga Bobby. Oh, dili sabton nga, ang ngalan ako nga Bobby, mo'y nakapatungha na ko. Awahi lang ko gihinganlan og Bobby. Oh.
Dayon pagkadako pag yun ako nga kuana mga nanag yung kuy buot. Nidugangan na pud ako nga. Yan man kay mahilig man ko og kamaturan sa manang kamaturan sa Latin veritas. Mo nang gitawag pud kog veritas sa tupa tulo na ko kangan o tulo na akong katawagan Silbert, Bobby o Veritas. Pero dili ko tulo ka tao sa ko, di ba? Okay, kinigong simbahan nga gitukod ni Kristo dito gini nagsugod sa Jerusalem, dili ni sa Pilipinas ha. Okay, dili sa Pilipinas. Unsa mga tinuhuan na ang nagsugod sa Pilipinas? Sample sa ako rang madumduman. O mao to katong kang Tomas Eugenio. Dili to mao ang usa nga iglesia ang gitukod ni Kristo kay sugod man to sa Pilipinas samtang ang kang Kristo sugod man sa kanang Jerusalem. Dayon mao na. Unya nga nung nahinganlan man ni siya og Roman Catholic Church. Oh? By the way, na kumpleto ning iyang ngalan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana niadtong Vatican Council, First Vatican Council 1870. Oh, pero sa pagsugod yun ni Kristo wala pa ning iyang descriptive name ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay sa pagsugod yun sa simbahan nga gitukod ni Kristo, kung tan-aw na to ang Biblia, lain-lain ang tawag ni Pablo ani. Gitawag ni Pablo og mudagan tas Roma 16:16 atong makuha ang paghingalan og Iglesia ni Kristo, no? Ang simbahan nga gitukod ni Kristo gitawag sa Roma 16:16 ni Pablo og Iglesia ni Kristo. Ngano man kay si Kristo gud mo'y gitukod. Then moadto po ta sa 1 Corinto 1:2 gitawag po ni Pablo og Iglesia sa Dios. Iglesia sa Dios. So kita nato lain-lain ang pagtawag sa usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo pero dili duha ka iglesia usa ra ni. Kay sama ato akong giingon ninyo, ako ngalan ako Silbert, tawag ko kog Bobby, tawag ko kog Veritas. Dili tulo si Silbert, Bobby ug Veritas. Usa ra ko ka tawo, tulo lang ko kangalan na ila. Ingon na pod ang iglesia nga usa nga gitukod ni Kristo. Gitawag og Iglesia ni Kristo kay si Kristo man mo'y nagtukod. Gitawag og Iglesia sa Dios kay iya man ni sa Dios og Dios pod si Kristo. Unya ang mga sakop ani nga pwede po tawgon og nangataho pag-usab kay nabag-o. Na born again nasa John 3:3-5 pero usa ra ni ka grupo ani dili nila lain-lain. Ya gitawag mo ni mga Kristohanon. Unya nga nung natawag man ni siya og Katoliko mo ni wala mahibaw igod sa kadaghanan no o sa uban. Okay, kung magngalan-ngalan gud sa iglesia ang gitukod ni Kristo, kadtong gisulti ni Pablo iya to. Timan nga si Pablo wala sugua o ingni ni Kristo nga, Pablo, ang ingalan sa akong iglesia ha, akong pundok kinahanglan iglesia ni Kristo gyud nga ako gyung ngalan. Oh? Wala mag-ingon si Kristo ana nga to ni Pablo. Buot-buot ra po to ni Pablo pero di man po dautan, sakto man po. Pero wala gyud siya ingna nga, Pablo, nganli gyud ni iglesia ni Kristo ha? Ako gyung ngalan. Wala po niya ingna nga, nganli gyud ni iglesia sa Dios ha? Oh. Si Pablo ra to, buot-buot ra to niya, iya ra tong pag-describe kay di man po dautan. Kay moingon siya iglesia sa Dios ni kay Dios gud si Kristo. Nya iya po ni sa Dios. Amahan kining iglesia nga iyang gitukod. Nya dili lang kay kana sa 1 Corinto 14:33 gitawag po niya og iglesia sa mga balaan. O kung atong kinatsilaon santos o iglesia sa mga santos. So makita nato kung si Pablo gani mutawag-tawag sa iglesia nga usa nga gitukod ni Kristo, lain-lain ang iyang pagtawag pero usa ra ni. Okay, pero ngano man nga natawag ni Katoliko? Well, ang gibasihan na to ana kanang sa Marcos 11:17. Kay kung maghiskot gutag pagtawag-tawag sa iglesia ang gitukod ni Kristo, ato gyung pilion nga kana gyung pamulong nga gikan gyud sa baba sa Ginoong Hesukristo. Kay kung moingon ta nga Roma 16:16 iglesia ni Kristo, si Pablo may gasulti ato. Kung moadto ta sa 1 Corinto 1:2, si Pablo gyapoy gasulti ato katong pag-ingon niya iglesia sa Dios. Moadto po ta dito sa 1 Corinto 14:33 nga gitawag ni San Pablo og iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan. Si Pablo gyapoy gasulti ato. Pero ang pangutana,
kanang si Kristo gyud mo'y nagsulti. Kay Kristiyanos man kata. Kanang si Kristo gyud mo'y nagsulti. Unsa man gyud gusto niyang itawag sa iyang iglesia kun balay. Na sa Marcos 11:17, unsa may giingon ni Kristo, di ba? Nasuwat naman na, nga kung balay, pagatawgon kini og balay sa pagampo, og alang sa tanang kanasuran, nganong na may balay sa pagampo. Kay kini kung balay diri sa Biblia, duha ang gitumbok, duha ang buti pasabot. Balay nga nagpasabot og building, mao nang balay sa pagampo, og balay nga nagpasabot og iglesia o katawhan. Ana mabasa sa unang Timoteo 3:15. Sa ato pa sa pag-ingon ni Kristo nga, di ba nasuwat man na nga akong balay paghinganlan kini o pagatawgon kini balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran, no? Sa laing pulong ana sa kung ato nang move on, universal. Universal o alang sa tanang kanasuran. Well, kung naamoy Griego nga Biblia diha, basahan ninyo ang Buhat 9:31 nga dunay mabasa diha sa Buhat 9:31 nga sa Grego Katholes. Unya tulo ka variation sa Grego nga akong nakita ana. Katholes, naapoy kataholos, naapoy kataholes. Pero maura na siya. Lain-lain lang ang pagkabigkas, pagkasulti, pero mo na ang Grego Katholes, kataholos, o ganang usapa kataholes. Sa English ana throughout all. Sa ato pa alang sa tanan. Mo na gusto ni Kristong itawag sa iyang balay kun iglesia, alang sa tanan o alang sa tanang kanasuran. So sa kombinasyon sa Griego kinat sila mugawas ng pulong Katolika o Catholic. Mura po na gigamit guys in English Catholic. Pero universal ang pasabot ana. Sa ato pa si Kristo mo'y gusto nga ngiyang pundok kahinganlan og Catholic. Sa ato pa alang sa tanang kanasuran. Na sa Marcos 11:17. Unya kanusa man na natuman naa sa kuan no niadtong 110 AD. Kanang 110 AD mga unang bahin na sa ikaduhang siglo. 110 AD. Kinsa may unang migamit anang description nga Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo. Walain si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Si Obispo Ignacio ang unang mitawag sa iglesyang gitukod ni Kristo og Catholic sa ato pa universal para matuman ang gusto ni Kristo nga itawag sa maong balay o iglesia nga alang sa tanang kanasuran. No? Marcos 11:17. So, mao na mga tinahod nga tigbaminaw nga kanang giingon nila nga si Obispo Ignacio may unang migamit anang pulong Katoliko, siya may unang nag-invento ana sa ato pa si Obispo Ignacio dai may nagtukod sa pundok o iglesia nga Katoliko. Misnomer na kay ang giinbento ni Ignacio granting ang ngalan raman nga Catholic. No? Ang ilang buot pasabot nga sa dihang giinbento ni Ignacio ang pulong Katoliko, mao pay pagkatungha sa pundok ng Katoliko, misnomer. It does not follow. Nga naman, kay muraman nga ang ngalan mo'y nakapatungha sa butang gihinganlan. Okay, violation na sa logic. No? Nga naman, kay ang ngalan sa bata, dili mo'y nakapatungha sa bata. Naa na ang bata, awahi lang siyang nganli. Sa ato pa, paghingala ni Obispo Ignacio o Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo, dilibot pasabot nga, maupay pagtungha sa pundok ng Katoliko sa diyang gihinganlan og Catholic. Naa na ang pundok ng Katoliko, awahi lang hinganli og Catholic. Kuha ninyo. Kay sa Biblia, daghan man ang gatawagan ani, lain-lain man. Sahay, tawgon ni Pablo og iglesia sa mga santos o balaan. Unang Korinto 14:33. Tawgon po niya og iglesia sa Dios. Tawgon po niya iglesia ni Kristo. Roma 16:16. Pero ang gusto gyud ni Kristo kanang masabot diya sa Marcos 11:17 nga tawgon kuno og alang sa tanang kanasuran. So man ang alang sa tanang kanasuran, universal. Nganong gusto man si Kristo ana? Nganong mo man ay gusto ni Kristo itawag sa iyang simbahan kun iglesia, no? Dili man iyang ngalan. No, siya maingon nga, Pablo, kinahanglan ako yung ngalan mo itawagan niya akong pundo ka. Pero mahimog hapon kasi Kristo man may nagtukod ani. Pero kanang gikan gyud sa baba ni Kristo, kanang alang sa tanang kanasuran, sa ato pa universal o Catholic.
pwede po worldwide o international. Pero ang karaan kaayong pulong gigamit nato kanang Catholic kadtong giinbento ni Obispo Ignacio ngano man mas kasaligan to si Obispo Ignacio kay disipulo gud siya ni San Juan. Kay kanang mogamit kag worldwide o international English man na. Yung mga Amerikano may giinbintuan na or mutkin sa bagay giinbintuan na kanang pulong English. Pero kung mayon kag Obispo Ignacio, mas dito ko ni Obispo Ignacio kay disciple ni Saint John, di ba? Susiyan ninyo sa church history, di ba? Si Obispo Ignacio disipulo na ni San Juan. So mas kasaligan ng termino kung magkuan bata pa magsiniguristahay ta dito ko ni Obispo Ignacio kay tinun-an man siya ni San Juan. Unya, ngano man siya nga, imbis Catholic, napunan mag Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Nganong nasumpayan man na siya og Apostolic Roman Church? Well, naamangod sa Jeremias 31:21. No? Jeremias 31:21 nga, ang dalan ko no, parang di ka masalaag, butangan og mga ilhanan. Suto pa, kung saan man ang ilhanan? Description. Paras ba ang kwarta, parang dili ka mauwat, butangan og mga timaan. Di ba ang kwarta na itong genuine, dili man na siya lunlon 500 peso bill, dili lunlon sipra o kanang tag, dili na lunlon name tag, na anay mga timaan. Kay kung walay mga timaan, mauwat ka, kay naman po fake. Nya kanang fake ra ba, mura bag tinuod, kay parehas na pagdagway. Di ba? Para sana, mayon ka, Iglesia ni Cristo, tuodayin ka, kay naas Biblia. Nya, kanagong Iglesia God, di ba, lawas mo na ni Cristo, nga mistiko. Nya, si Cristo dalan. Unya, ang iglesia kay lawas man niya, dalan po, na sa buhat 24:14 nga, ang iglesia sa bag-o pa ning gasugod, gitawag po og dalan. Pero, ang gikasubo lang nato, kay saon na, gitawag nilag bakak sa mga Hudiyo, kay wa man nila dawata si Kristo, wa po nila dawata ang simbahan ng gitukod ni Kristo. Mo nang gitawag nilag bakak. Parehas ra pod karon ba? Kining Katoliko, mao man ni original, pero tawgo nilag bakak. Di na ikatingala. Ngayon, kay ang Iglesia Katolika naliwat ra pod ni Kristo. Nga si Kristo gay akusahan nga naglapas kuno sa hadlawng igpapaulay. Di ba? Wala oy. Ato niya nang isgutan kung napay oras ato ning dali-dalion kay gisgutan po ni ganina no nga unsa may pagtulon ang Katoliko anang giingon nga si Kristo kuno naglapas sa hadlawng igpapahulay. Ako na lang idiretso kay apikin na ba atong oras. Okay, sumala sa atong panginsusi no sa mga librong Katoliko, si Kristo wala maglapas sa adlaw nga igbabahulay Well, duha man guni ka buot itumbog anang si Kristo kuno naglapas sa adlaw igbabahulay, no? Una, kung ibase nato sa pagsabot sa mga Hudiyo, mahimong makaingon ta nga naglapas si Kristo sa adlaw igbabahulay sa pagsabot sa mga Hudiyo. Pero sa pagsabot sa mga Kristiyanos, wala maglapas si Kristo sa adlaw igbabahulay. Kay naa sa number 582 sa Catechism giingon, the Sabbath rest is not violated by serving God and neighbor. Kay katugong pag-serbisyo ni Kristo, pag-ayog mo sa kiton sa adlaw igpapahulay, para sa mga Hudiyo, paglapas mo to sa adlaw igpapahulay. So para nila, ang ilang pagsabot sa adlaw igpapahulay, naglapas si Kristo. Pero sa Kristiyano na nga pagsabot, dili. Kay ang paghimog maayo sa atong isig katao, dili na paglapas sa adlaw igpapahulay. So ingon na ang teaching sa Catholic Church. Sumala sa mga Hudiyo, naglapas si Kristo. Pero sumala sa mga Kristiyano, wala maglapas si Kristo. In fact, sa Catechism number 2173 giingon, the Gospel reports many incidents when Jesus was accused of violating the Sabbath law. But Jesus never fails to respect the holiness of this day. No? Catechism 2173. Kanya kadto pong gikutlo kaganina nga sa Lucas 23:54 nga to 56 nga si Kristo nabatasan niya sa pagsulod sa adlaw Sabado sa adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo tinuod na kay ang Old Covenant God ang termino sa Old Covenant until sa kamatayon ni Kristo. Unya si Kristo wala man ni aron pagguba sa balaod kundi sa pagtuman.
kanang Old Covenant nga ang ilang igpapahulay 7th day of the week o Sabado, kinahanglan tumanon yun na ni Kristo. Kaya wala man siya mo ari diri sa pagguba sa balaod kundi sa pagtuman. So kay ang Old Covenant sa bata pas Kristo unya katungwa pa siya namatay, binding pa ang Old Covenant. Mao nang kinahanglan si Kristo mo apil gyud o mo respeto gyud anang igpapahulay sa mga Hudiyo. Mao nang taga-adlaw o taga igpapahulay mo respeto gyud siya din magsangyaw sa adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo. Ya, dili lang kay papahulay nga Sabado, apil pa ng piyesta atong sa karaan. Kay kuan pa man, valid pa man, no? Kay kanang tagna sa Oseas 2:11 ba na nga pahunongon tong igpapahulay sa daan o ilang mga piyesta, ang daang covenant man tong nga piyesta. Wala man ilabot na atong pista ron sa bagong covenant. O katong ilang igpapahulay. Muna nga gituman na ni Kristo pero naanay termino, no? Naanay termino. Kay sa Colosas 2:14 ngadto 17 nagisgot naman pud si Pablo nga dili ta motugot nga hukman pata o unsa atong kanon katugaling gidili nila nga pagkaon sa daang kasabutan then katupong ilang igpapahulay di na kuno ta hukman sumala sa pagsabot sa daang kasabutan kay naa na may kang Kristo. Unya naghisgot na og laing adlaw diri sa bagong kasabutan sa pahulay nasa Hebrehanon 4:8. Unya kanang Hebrehanon 4:9 nga naa gihapoy Sabado o naa gihapoy pahulay dili na Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week. Kay contrasting na sa 8 naghisgot og laing adlaw sa pahulay. Then sa 9 naghisgot og Sabado o pahulay. So dili na sabton nga Sabado nga nagpasabot og 7th day of the week. Kay kanang Sabado double meaning na kay kana akong Sabat but pasabot ana rest. O pahulay. So but pasabot ang Sabado, pwede sabton og 7th day of the week kung Saturday. Pwede po sabton nga pahulay lang. So kung sabton na to nga pahulay lang ang Sabado, sa ato pa ang Domingo, pwede po tawgon na to Sabado. Kung mo pahulay tag Domingo, mo na Sabado na to kanang Domingo sa mga Kristiyano. Naaghapoy Sabado, sa ato pa naaghapoy pahulay, pero dili na 7th day of the week. Kay sa 8 giingon man lain ang adlaw. Pangitaan ninyo sa YouTube ang akong full discussion na nagpapahulay. Kay di na ako makarga diri, no? Nya katupong gisgutan ganina nga nakadungog ko nga ang Dios kuno natulog. Tinuod na kuan sa Biblia ana mabasa na. Pero dili na sabton literal nga kanang natulog nga sa magtao. figurative speech na. Dili na sabton nga kanang natulog nga pares tao ba. Wa ko'y panahon nga mo share ana diri unsay pagtulon ang Katoliko mahitungod ana basta figurative na no dili na siya literal. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw no katong Jeremias 31:21 nga butangag mga ilhanan o description ang katumanan ana sa Council, First Vatican Council katong nakumpleto ng descriptive name sa simbahan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana no. Sa siguro sa ugma pohon basin ako ning maisgutan no kay naamantay lamdag no Lunes pero gabi ita no alas 6:30. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, pinagi sa atong halandong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Cairmari, uban na mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano Sr. alias Veridas, kauban sa atong amigo sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, hangto do ugma pohon, sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan.
Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross